makapatunghag pakigdait. Kay gihiusa man ni Jehova ang iyang katawhan. Gusto sab ko nga ang uban magkahiusa o makaila kang Jehova. Gitubag yun ni Jehova ang akong pag-ampo. Sa video, unsang inhustisya ang nakahasol kang Rafika. Bisag ang inhustisya nga iyang nakita, wala mawala, sa unsang paagi ang Biblia nakatabang niya. Ang paglaom nga gihatag sa Biblia para sa umaabot, makatabang nga makaya nato ang mga problema ug dili sobrang maluya. Ang Proverbio 17:22 nagingon, ang malipayong kasing-kasing, maayo nga tambal, apan ang dugmok nga espiritu makahurot sa kusog. Ang Roma 12:12 nagingon, paglipay tungod sa paglaom, lahutay sa kasakitan, ayaw hunong sa pagampo. Para nimo, ang paglaom ba nga gihatag sa Biblia makabag-o sa imong kinabuhi karon? Nganuman? Ang uban moingon, Murag di man katuuhan ang mga saad sa Biblia bahin sa umaabot. ngano kahang importante nga susihon nimo ang mga ebidensya nga matuman ang mga saad sa Biblia? Sumaryo. Ang Biblia naghatag natong paglaom ug nagtabang nato sa pag-atubang sa mga kalisdanan, pinaagi sa pagsaad ug malipayon kaayong kaugmaon. Review. Ngano ang mga tao nagkinahanglan og paglaom? Unsay giingon sa Biblia bahin sa umaabot? Sa unsang paagi ang paglaom sa umaabot makatabang nimo karon? Sulay kini. Basaha pag-usab ang mga teksto ni ini nga leksyon aron mas mapamilyar ka sa mga saad sa Biblia. Pagtakdag laing mga tumong. Susiha. Sayra kung sa unsang paagi ang paglaom, makatabang nimo dihang naa kay mga problema. Basaha ang paglaom. Asa nimo makaplagan kini? Diha sa Pagmata, Abril 22, 2004. Sayra kung sa unsang paagi ang paglaom sa umaabot, makatabang ni adtong naay grabing sakit. Basaha ang web article nga, kung may laygay nga sakit, makatabang ba ang Biblia? Dihang magtanaw ka sa music video nga, Handurawa, Paraiso na. Imagina ang imong kaugalingon ug ang imong pamilya nga malipayong nagpuyo sa gisaad sa Biblia nga paraiso. Tanan nga problema mahanaw na. Basaha kung sa unsang paagi na usab ang kinabuhi sa usa ka aktivista dihang iyang nakatunan ang paglaom nga gisaad sa Biblia para sa umaabot. Tan-awa ang artikulong wala na ko magtinguha nga bagbuhon ang kalibutan diha sa Ang Bantayan ng Tore, Hulyo 1, 2013. Katapusan sa leksyon 2. Leksyon 3. Makasalig ba ka sa Biblia? Ang Biblia daghang saad ug tambag. Tingali, gusto kang mahibalo kung unsay gitudlo niini. Pero basig dili pud ka gustong mutuo dayon. Makasalig ba ka sa mga saad ug tambag ni anang karaan nga basahon? Katuoan ba gyud ang giingon sa Biblia kung sa unsang paagi magmalipayon karon ug sa umaabot? Milyon-milyon ang nagtuo ni ana. Palihog susiha kung makatuo pod ba ka sa Biblia. Punto 1. Tinuod ba ang atong mabasa sa Biblia? Ang Biblia nagingon nga ang mabasa dinhi mao'y tukmang mga pulong sa kamaturan. Sumala sa gingon sa Ecclesiastes 12:10. Kini naghisgot bahin sa tinuod nga mga hitabo ug tinuod nga mga tawo. Ang Lucas 1:3 nagingon, akong nasusi ang katukma niining tanan gikan sa sinugdan. Mao nga nakahukom ko nga isulat kini kanimo sa hustong pagkahanay, halangdon nga Diopilo. Ang Kapitulo 3, 1 ug 2 nagingon, sa ika-15 katuig nga paghari ni Tiberio Cesar, si Poncio Pilato mao ang gobernador sa Judea. Si Herodes ang magmamando sa distrito sa Galilea. Si Felipe nga iyang igsuon mao ang magmamando sa distrito sa Iturea ug sa Traconite. Si Lisanias ang magmamando sa distrito sa Abilinia, ug si Anas ug si Caipas ang mga pangulong saserdote.
Niining panahona, nadawat ni Juan nga anak ni Zacarias ang mensahe sa Dios didto sa kamingawan. Daghang historyano ug arkeologo ang nagpamatuod nga sakto ang mga petsa nga gisgutan sa Biblia ug tinuod ang mga tao, lugar ug hitabo nga gisgutan niini. Punto 2. Nganong makaingon ta nga ang Biblia kasaligan gihapon bisag karaan na? Naay daghang impormasyon nga daan ang gisulti sa Biblia sa wala pa kini mahibalui sa mga tao. Pananglitan, naghisgot ni og mga topiko bahin sa siyensya. Daghan sa giingon sa Biblia bahin sa maong mga topiko, wala tuuhi sa daghang tao sa panahon nga gisulat kini. Pero napamatud-an karon sa siyensya nga sakto ang giingon sa Biblia. Kanunay kining kasaligan karon ug hangtod sa hangtod. Sumala sa giingon sa Salmo 111:8. Punto 3. Nganong makasalig ta sa giingon sa Biblia bahin sa umaabot? Ang Biblia naay mga tagna bahin sa mga butang nga wala pa mahimo o mahitabo. Sumala sa giingon sa Isaias 46:10. Ang footnote nagingon, ang tagna mo'y mga mensahe sa Dios bahin sa umaabot nga mga hitabo. Abante kaayong gitagna niini ang daghang hitabo. Detalyado sab kaayong gisgutan niini ang kahimtang sa kalibutan karon. Niini nga leksyon, atong hisgutan ang pipila sa mga tagna sa Biblia. Mobilib gyud ka sa kasakto niini. Tunig dugang. Sayra kung sa unsang paagi ang siyensya nagpamatuod nga sakto ang giingon sa Biblia. Ug susiha ang pipila ka katingalahang tagna sa Biblia. Punto 4. Ang siyensya o Biblia wala magkasupaki. Sa karaang panahon, daghan ang nagtuo nga ang yuta na ay gipatungan. Paminawa ang audio sa video nga ang yuta nagbitay sa wala. Aron makita ang tanang video, artikulo o audio recording para sa Leksyon 3, ablihi sa jw.org ang publikasyon nga Mabuhi ka hangtod sa hangtod. Sa panahon nga gisulat ang Biblia, daghang tao ang nagtuo sa sayop ng mga ideya bahin sa porma sa yuta. Human gisulat ang Biblia, dihay teorya nga ang universo kuno nagikan sa usa ka itlog, ug nga ang yuta nagpatong sa lain-laing mananap. Pero sa mga tuig 1473 BCE, si Moises bisulat nga ang yuta walay gibitayan. Ug sa mga tuig 732 BCE, si propetang Isaias misulat nga ang yuta lingin. Ang ilang giingon sukwahi sa gituohan sa kadaghanan ni adtong panahona. Pero mga 200 ka tuig human mamatay si Isaias, ang Grigong pilosopo nga si Pythagoras miingon nga ang yuta lingin. Ug gikan sa pagsulat ni Moises, kapin sa 3,000 ka tuig pa ang milabay, ay madiskubrihin ni Isaac Newton nga ang yuta walay gibitayan. Matikdi ang na-record sa basahon sa Job, mga 3,500 ka tuig kanhi. Ang Job 26:7 nagingon, iyang gibuklad ang amihanang kalangitan, ibabaw sa haw-ang nga dapit. Iyang gibitay ang yuta sa wala. Nganong makapabilib ang giingon sa Biblia nga ang yuta nagbitay sa wala? Niadto lang mga katuigan sa 1800 nga nasabtan pag-ayo ang siklo sa tubig o water cycle. Pero matikdi ang giingon sa Biblia mga 3,500 ka tuig kanhi. Ang Job 36:27 ug 28 nagingon, iyang ipasaka ang mga tinulo sa tubig, dayon kini mahimong gabon ug ulan. Unya ang mga panganod magbubo niini. Kini muulan nganha sa katawhan. Nganong makapabilib ang gingon sa Biblia bahin sa siklo sa tubig? Naligon ba ang imong pagsalig sa Biblia tungod sa mga teksto nga imong gibasa? Ang kapsyon sa hulagway nagingon, ihisgutan sa Biblia ang siklo sa tubig. Punto 5. Ang Biblia nagtagna og importanteng mga hitabo. Ang Isaias 44:27 ngadto sa 45:2 nagingon, ang usa nga nagingon sa lawom nga katubigan, mahubas ka, ug pamalhon nako ang tanan nimong kasubaan. Ang usa nga nagingon, labot kang siro, siya ang akong magbalantay, ug bukos niyang himuon ang tanan nakong kabubuton. Ang usa nga nagingon, labot sa Jerusalem, siya pagatukuron pag-usab, ug labot sa templo, mapahimutang ang imong pundasyon. Kini ang giingon ni Jehova sa iyang tinihugan, kang siro, kansang tuong kamot akong gigunitan sa pagpukan sa mga nasod sa iyang atubangan, sa pagkuha sa mga hinagibad sa mga hari, sa pagbukas sa duhay palib nga mga pultahan sa iyang atubangan, aron ang mga ganghaan dili masirhan.
Maguna ko nimo ug patago nako ang kabungturan. Dugmo ko nako ang mga pultahan nga tumbaga ug putlo nako ang mga trangka nga putaw. Unsang mga detalye ang itagna sa Biblia 200 ka tuig una pa mapildi ang Babilonia. Paminawa ang audio sa video nga itagna sa Biblia ang pagkapukan sa Babilonia. Walay tao nga detalyadong makatagna sa umaabot. Pero sa mga tuig 732 BCE, kitagna ni Propetang Isayas nga ang gamhanang syudad sa Babilonia pukanon sa taong ginganlag Siro. Iyang paubason ang suba ug musulod siya sa syudad nga wala masirhi ang mga gamhaan. Gipamatud-an sa kasaysayan nga natuman ang tanang detalye ni ini nga tagna. Gitagna sab ni Propetang Jeremias nga ang Babilonia mahimo gayud nga tinapok nga mga bato ug dili na gayud pagkapuyan. Bisag ang Babilonia dili daling sulungon, kini nahimo yung tinapok nga mga batuhang tudkaron. Ang kasaysayan nagpamatuod nga ni adtong 539 BCE napildi ni